What's up mga kabingka? My name is DJ March. Oh no no. Di na ba? Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. My name is DJ March. In a place to be, garlic chicken, pida kaayo. Garlic chicken, gipurpuran o garlic. Garlic chicken, pida kaayo. Garlic chicken, gipurpuran o garlic. Grabe kaayo kanang manuka. Bida kaayo sa mga okasyon. Sa mood na sa mga kasal, bunyag, uban pa. Basta jud ka na ako maingon kanang garlika o kanang manuka. Ipulpuran o kanang garlic. Mao ginay ginatawag o garlic. Garlic chicken, ipulpuran o garlic. Garlic chicken, pida kaayo. Garlic chicken, ipulpuran o manok. Garlic chicken, pida kaayo. Tapis kaayo ang kanang manuka. Tapis kaayo ang kanang sudana. Timping din na sa timplada. Kaysa timplada na magdaog. Kung sa restaurant o sa hotel, dag 1.5 ang kanang ordera. Kung ikaw lang yun magbuhat ana, mas makatipid ka kaysa dito ka. Kaysa dito ka mupalit, mas makales ka kung ikaw yun magluto, mas makabalo ka kung iunsa nimo ang pagtirada yun sa timplada. Mao jud ang kanang garlika, gipulpuran na din na o garlic. Manok palita iya imarinate o mga garlic o pangpalasa. Ikaw bahala. Basta importante ang mahalaga garlic chicken. Best kaayo garlic chicken number 1. Garlic chicken number 1. Garlic chicken na may